palang mabaktas or pwede palang ma-jeep, masakyanan lang para lang maatiman ang atong mahal sa kinabuhi. Hi guys, good evening. Ng gabi na dahil sa oras dari karon is 9:30. So chika-chika lang sa ko, wala ko lain iyan. Wala ko maisip na i-content. So guys, kabalo ko mga daghan mga OFW makarelate ani. Bitaw natadari sa layo, tapos natay membro sa atong pamilya nga nagkasakit, dili lang ingon nga sakit nga parang sa tuwa normal lang, hilaan na tana na makita jud nimo sa ining video call ba nga murag nakuan jud nimo nga 50-50. Makaingon ko nga 50-50 guys, kay halos di nakabangon, dili nakasuot og short, dili mo kaon, luspad ana ba, sakit kayo nga natadri sa layo, dili na to matiman. Kung pwede palang mabaktas or pwede palang ma-jeep, masakyanan lang para lang maatiman ang atong mahal sa kinabuhi. Siguro ni uli na daghan na ni uli ang mga OFW, pero tungod sa kalayo gantos maghilak na lang. Bisag unsaon og kanang lingaw-lingaw, bisan unsaon og kanang trabaho, kalit ra jud tulo ang luha. Kabalo ko nga dili lang ako ani nga naingon ani, halos tanan na OFW nakaagi ngon ani. Pero walay mahimo, dili ka uli basta-basta, labaw na karon, pareho karon nga nag-pandemic. So kung uli ka, dugay kayo ang proseso, wag antos na. Daghan na kayo sa kuang kinabuhi, daghan na kayong nawala. Kay since 2015 abroad na ko, ni isa ka beses wala ko naulian. Karon parang na trauma ko, kaya ako ana jong papa mismo makakita lang ko sa cellphone, video call sa iyang sitwasyon, wala na akong maratol, maghilak na ko, nami kay singgit para lang mahawasan akong dugan sa kabalaka. Pait kayo, dili lalim, malayo sa pamilya, pero kaning gibuhat tanan ni mga OFW nagantos para sa pamilya. Itang mga OFW kutob sa makaya, kayahon, dili pwede mo surrender, labi na ay nakasakit sa Pinas. Mas ano pa ang pagtrabaho, kay kung pagpaluya-luya saon na lang,
madamay ang trabaho, wala kay sweldo. Ikaw po nang magkasakit, sao na lang kung ang OFW magkasakit, luoy kayo kay sariling sikap, magsakit ka, trabaho gyapon ka, ikaw tampal sa imong kaugalingon, ikaw perpere sa imong pagkaon nimo. So ingon ana ka akuan ang kinabuhi sa OFW, dili jud lalim. Ang kamingaw sa pamilya. Number 1, homesick imong kalaban. Mas nagyod nani nga style sa kuha. Papa mismo pwede pa lang minuto mag-monitor ka kung naunsa na. Lahira gyud nang ikaw mismo magatiman, ikaw mismo na dito makita nimo kaysa pareho na ning naglayo. Ang kadlukan nako, simba ko palayo. Ug nanay mo tawag nako, nanay mo chat nako, ang nana na hitabo. Saon na lang. Tama na sa pag-ampo, tama na sa hilak. Ang kahaot sa dughan, imurang giluom. Saon man, layo kayo. Pero kabalo ko nga, masama. Mabot ra gyapon ang panahon na makauli. Dili pa man karon. Pero son, sakit lang sa dughan ba, makita nang sakit sa dughan yung manani sitwasyon. Sakit jud. Dali ra jud ko maghilak pa sa yung nani na ako makita sa akong papa. Mo na kitang tanan kung napatay ginikanan, mahalo na to. Swerte kayo tang napatay ginikanan, kitagahan patag chance nga matiman sila, kitagahan patag chance nga magpasalamat sa ilaha. Pero wala lang ko'y ano nga makatiman kaya na ako diri sa layo. Kabalo ko nakasabot akong papa ani. Ay naning kamot ko para nila. Sa mga to guys, nagpagawas lang ko sa akong debate kay karon yung sukad pila na ka days nga nagluya akong papa, sige po kung ingon ani, pero sambot na ganiha kay nakitaan dyan ako nga nato na yung sitwasyon na desisyon na gani ko nga pa-admit. Hindi po dahil basta-basta karon magpa-admit sa hospital kay daghan po kay proseso, magpa-swab test pa lang papa kay wala na kakuha ng vaccine kay paralyze na ba yan adaan iyang kamot. So wala na mo na pa-vaccine mo nang amo asang gikuanan giobserbahan karon, amo ang gikuanan na mitambal nga bisan mahal among i-try basin na ulian, kaluyan lang sa Ginoo, naot lang sa maulian para mahupay na akong dughan. Ma-okay lang akong tibok pamilya, ma-okay lang akong papa, okay na po ko, bahalag masigog trabaho.